Gipasalig sa Mandawi City Hall, makabalhin na ang dugang mga flood victims sa syudad katong nagub-an gayud og mga panimay diha sa gibuntar nga relocation site o ang Bayanihan Village. Ano ang report ni Nico Sereno? Pipila ka adlaw sa di pa magpasko, nabalhin sa Bayanihan Village ang 16 ka mga pamilya gikan sa barangay Alang-alang ug Umapad. Lakip sila sa nagrabihan sa pag-igo sa bagyo ug baha niadtong Nobyembre. Gipahibaw hinuon sa syudad, isunod na nila ang taga-ubang barangay. Sunod nga batch to follow, so abtan magutas mga holidays. Okay. Kita kakuan sa mga workers, atong mga workers ba nga tiwas taas man kay ang holiday god. Wala pa siguro taas-taas nga holiday, human siguro taon ta. Lakip kining mga pamilyahan nga taga-barangay Tingob nga nang hinaot nga mapabalhin na sa Bayanihan Village. Nanawagan sila sa syudad, ma-prioritize usab sila aron mahiluna na sa bag-ong relocation site. Kasamtangan silang nag-star sa gym sa eskwelahan ug nang hinaot, mapabalhin na kay mubalik na sab ang klase. Matod sa city administrator, sila na ang sunod nga ibalhin. Samtang padayon pa ang pagmuntar sa dugang mga MSU o modular shelter units sa Bayanihan Village nga anaa sa may barangay Gizo. Wala pa ang 50 na around 200 siguro within the month of January. Nico Sereno, Balitang Bisdak.